Ay, sawit lang ha. Napa? Saan ni? Anyways, another day sa ato ang vlog and as usual, wata kabalon sa na po yung mga mahitabo karon sa itong mga lakaw. But right now sa booth kao pala ko si Bernie Bitok University. Yo, what's up? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Yo! And as usual, sumuna kayo nga si Master Poppy. Please unsubscribe. Gloomy karon yung adlaw. Today is kuan man god Black Nazarene. Oh, and then ganina sa buntag way signal kay nag signal jam. Ituyo na siya kay para sa security measure sa Black Nazarene. As usual, minamog MOR kay kauban na ninyo ang mga call boys, the riding in tandem call boys. Kaya syempre among call boys kay gitawag man sila sa amo, di ba? Judge na to ang mga colors ng babae. Grabe siya kanang i-judge. Uy, dili i-judge. I-measure lang na to. Asa siya nga level? Auntie ba siya o baby? Ha? Pag auntie mo na siya mga sugar mommy type. Kana. Siya mo gasto, ana? Oo. La. Pero ang isa, pwede Ang baby, katugid atong kabuangan. Ayan. Pwede uyabon. Na, Alak ka. madugkan mo ninyo girls on air. Tawag din bitch ha? Ayan. Nang dahil sa translasyon ay walang signal kanina kung Kung nasinati po ninyo kung yan. nasinati po nyo yan, may kailangan pong gawin yun. Oo. Traffic po natin kanina ay medyo nag-iba ang traffic. Nagiba. Nag-iba yung rota. Nagiba din yung mga ano. mga feelings. Mga sila ay naghinuklog ngayon. Sa kanilang mga kailangang hinuklugin. Ang tabayanan yung Antabayanan. update natin. Ang tabayanan. Oy, 0995-335-2093 ang dapat ninyong tawagan para sa ato mga callers diha. Yan, kaya para sa ato ang my only request. Kita na tag-una nga caller para sa ato ang my only request. Tiyay in the house, atangi, pag-invite sa ila karong Sabado. Invite mo karong alas 8 Sabado Pali, bahalag mga bali, basta way tuali. Ang question dito, di gyud ko kapanagang grabis Maria Pilingera. Iya gyud kong gipataranta. Oh my god, huli. O atangi ko dito, gi-shout out mo. Tanan na prank na ko, good luck sa inyo. Pagsakay, nagbihibo na sila. Pero way talent pining. Nabulabog. By the way, daghang kaya salamat di ay sa Boy Zugba na sila regalo sa amo. Yay! Bonjour Romantico, it's a mug. Oh, naaday yung mga hugot stickers. Kaya nyo makita usually sa Boy Zugba. Oh. Unsa yung pasabot? Ano yan? Kana mga kuan ba? Ay! Nawawali siya pagpildi na inigabon sa iya, oh! Alright, salamat Thank sa... you, Boy Zugba. Burrito Mary Sus. Oh. And by the way, shout out to Miss Alma Nagandang. Dagan kaya salamat sa pag-subscribe po sa akong YouTube channel. Kaya katong gusto po magpa-shout out diha, pwede mo mag-comment below para sa next vlog ma-shout out na mo guys. And it's lunchtime na, alas, sa oras? 11:31 na guys. Kaubanayaban ako si Master Poppy. Dugay na kayo go-wonder kay Master Poppy kung unsay gisunod sa iyang bag. Bag raid! Bag raid! Gabi ira gini na ako giplano yung bag. Kaya hindi ko nga, grabe kasi Poppy. Dagan kayo. Grabe ka, dagan kayo siya. Dagan ako guys. Oh. Dago kayo. Pero basta itsura na ni guys pero wala tayo ni. Alright, so ato yung bag raid si Master Poppy guys. O sa mga sulod sa ihangon. Ready na ba ka, Migs? Para sa vlog. Yeah. Una! Una. Asa tayo muna? Basura. Basura ganina kay sa kape man na ganina. Kapi na siya. Basura na lang siya. Di biya Basura. gagamit og So, silupin. ilabay rin na to. Di biya gagamit og silupin, no? Ilabay rin ako. No? Sunod is... Oh! Another basura. And 50 pesos. May nala at least na kayo mabunot ba? Sabi lang nasa lahat. 50 pesos. Yan. And then basura.
Grabe. Tambal. Ano ni basurahan man siguro ni. Basurahan man siguro ni bag ni kan. Tambal. Para sa sira. Dili unsa ni Nel pa mepinamic. Sa ngipon ka. Ngipon ni minago. Para po din sa ngipon. Na ba yun? So ni nga napagid para sa Antibiotic ngipon. mo sila para sa ngipon. Si Palixin. Ikaw na. Antibiotic para daw sa ngipon. Ngipon na yun. Doc. Shaver. Ala, sige na siya ba mo mix? Ha? Sige na siya ba mo? Depende sa kid. Lain man. Lain na. Yan, shaver. And Guba. daot na earphone. Daot na ginigikip pagyapon niya. Napa? Kinana si Master Poby. Napa? And Another Kapoy. basura. Another basura. Garbage mo yun. Another pangpawala sa tulo. Para sa gipon na rin sakit. Huy! Naa siya'y lens. Unsa ni sa iyang mga vlogging. And then na siya mga sinsilyo. Mga sinsilya din. Sinsilyo sa iyang bag. May na lang. Alright. Unsa pa ilahin nila. Charan! And Balon. si Master Poppy na siya balon. Sa ambot asa ni hotel. Kaya dili mi dagan ka siya balon pero dili mi gakaon diri. Unsay mga na siya biskwit. Bawal mo gud ani. Bawal diri. Ito ra sa gawas. Yan. Next is Kape. kape. Power bank. Na power bank si Poppy. And oh my god, another na po na pang pagahi. Sabi ni. Ako di yung idol, Rojin. Rojin Kung E. naay Rojin E, naay Rojin G. And asa'y pampaligyas. Naay pampaligyas si Poppy. Para sa book. Gikan sa Eraser Heads. Katong nag-invite sa iyang kaning barbershop. Para sa buhok gyapon. Para gyapon sa buhok. Asa ka buhok ni? Sobra na mga sobra na nga mabigi panghatag. Nasa mga charger. Kita ka. Nagkakiksulod. Unsa malingay? Unsa malingay klase kapag Nanapod. lalapit another power bank. Wala namang guna napuwas. Another power bank and then okay na. And Zoom then, perfume. Yan, Zoom perfume na My God, kulangon ang ato lamisa day. Another Body spray. Body spray. Kani ra akong gagamiton. So kinsay mong gapangan grabe kini mong pangandam ba? Kailain man gud na may uban nga pahumutan nato katong uban nga mga baho nga atong ma-encounter. Sunod. So ba niya mga sensilyo? Sus, sige ka pangayo kwarta na balik kay mga sensilyo diha. Kay ko basura ba? Di kay basura si Poppy di kay basura. And nasa shades. Yan. Kana nga shades baratuhon kay pag mawala okay ra. Di man kay ko mag-shades good. Yan, sunod. ID, charger, battery. Gubot lang yung ganito Kumot ba? kay bag ka tao na. And yan siya ay pangpaligyas, another Ako pampaligyas. na ba ang boy version ni Dora? Grabe kasi ko, no? Basta na ko na sala set by. Documents. Sa yung mga katigayunan. Dani ang mga resibo, mga bangko. Kuha siya ga-withdraw sa milyones. And sa pinaa. Promo. Uy! Tama. Na yung promo na kay kasi tagyabugkos. So naghatag Sa balay. Balay. Free 2 bottles daw. San Miguel Beer. Kung gusto ninyo ani, pwede mo sa ako mag-message mo sa ako PM and then. Sa ako. Pag comment below. Bring bottle beer sa Will's Bar. Yan, Will's entertainment Bar. Ayan. So pwede mo comment below kung kinsay gusto kay ron maghatag niya. Ayan. And Mga gift certificate nga wala GC, oo, na yung mga GC nga wala nagamit. Sayangaw eh. Wala pa, napa na. Pwede pa ni? Oo. Ah. Thank you, Ma'am Jennifer. Yes, Nasa iya din ang kuan. Ang hammer ni Thor nasa iya ha. Dili. Ang hammer ni Thor. Kay gamay mali. Thor. Sa ni klase nga bagbay. Toothbrush na adya sa iya ha. suksok tanan. Charger. Sabi na adya. Napa? Ano grabe? Kasi nga bag ni Napa? Grabe bag na. Cellphone. Another. Or saan na? Ga-function pa na ga-phone? Ga-function ni para ni siya sa drone. Yeah, para sa drone. Bluetooth Niya ay AirPod. And charger nga ulo-ulo niya. Kabalo mo, the last time nagbili kog charger ulo-ulo sa charger dinhi. Ang akong ulo-ulo iyang gibot na siyang bag. Guys. Abi na ako ingani pareha man gud mi. Kapangwa dagan na kay ulo-ulo niya sa charger, nanguha pa gyud siya.
Kani sa camera nga. Camera. Oh, and then nalagi dildo. dildo. Ano na para sa ilong, para sa ilong. Kaya ang color magod yellow. Wala na din. Oh my god. And kana lang. Wala na? Wala na. Ah, sing nice Sinsilyo. Nalapoy tambal. Nalapoy tambal. Ano ka tambal? Tromsin? Ano sa manaw? Mga wala na nakuha. Yeah, so muna siya ang unang sa una din ni Master Poppy. So dinito sa second, ikadua. Wait lang. Yan. Sana. Listen si Poppy. Sa first lang to nga zipper na to na briyan sa bag ni Master Poppy. Yan. Unsa na lang kasulod ani kakulbaan ko kay basin ni washing machine nakasulod mga igala. Alright, so manata sa first na zipper, i-close na ni Poppy. Dali siya close kay basin daw nga kung kawaton. May makita. And dinita sa sa likod. Grabe ka compartment likod. Kani siya likod siya kay para dili siya dili siya makawatan. Okay. Kay importante ang mga nada ni. So importante unsay na dia. Say nada ni. Here we go. Tada! So ni. Yung mga vlogging camera sa vlogging. Bantog na din ako kasi bag. Kaya din dala din niya yung DSLR. Alright na siya yung DSLR. And DSLR na Sony. And May mga compartment diyan, yung mga for battery. batteries. And ano sa na? Light. Ha? Light. Suga. Para sa ano? You get spread there. Predicts. Spreading flu. And then it's spreading fa. And Okay na this is siya our light. light today. Yan. So nice atong light, no? Sponsored by Master Poppy atong light. Sakto ba? Sada? Yeah. Lachada ganung light eh. And sunod, Siyempre, ating nalimot tagtang diha. And then we have GoPro. GoPro Okay, makawatan nagiguan ni ba? At nga nagiguan is mga kawatan ba? Another and batteries. batteries and Another charger for the charger. batteries. The mini. Grabe na pag USB. This is this is the OTG. OTG This is the reader. reader. And this is the card. Ayun, mga SD card. So kompleto siya ang mga vlogging si Master Poppy. So legit gyud siya nga vlogger si Master Poppy. Wala na ako nabilin sa balay. Ang katong para sa akong gimbal. Ano sa man gimbal nimo? Nga, Yang tripods. Yan. Okay. Nindot. Gwapo to Tapos, kawaton. Gimbal na to nga gagmay para sa gagagmay. phone. Mobile vlog packet. Pareta, Yan. di ba? Nako inani gyapon vlog packet. Yeah. For So, di mobile. na to magamit, no? Kay nana kay Dili magamit gyapon to siya for mobile. And microphone. for the camera. Cameras. So more on gadgets kada mix. Yan. And then mga papel-papel na din yun. Papel na dayon. Mga kisuksok lang. Nga mga urban vloggers. Nga Mga listahan sa utang. dili ka tong mga inspiring nga mga kwan ba. Yan. Mga content. Sa among meeting ba katong wa bitaw ka? Like, meeting na mo ba? Ngawa, bitaw ka? Alright, and Another headphone for the Type-C. Type-C for the Huawei. Basta na mo sponsor diya sa kanang pang kuan ba? Kanang pang ano AirPods, sa Lagi no? para Kalat kay ka no? ma-organize. Kalat kay ka. Noon. Unsa man ni? Lucky yun ko. Unsa man ni? Kani, muna ning mga Mga BIR, mga BAR, mga housing na rin natin. housing. Mga And invitation. Manila pa man ato pa man dito Na pa dani, wala pa lagi ipanghawas. Wala pa gipanghawas. Mga BAR nga mga kuan. Para di mawala ba? Sa palain. Dayon mga costume sa atong Costume. mga hosting. Yan. And lastly katong atong BAR nga BIR na certificate of withdraw. Saan eh? Withholding source. Uy! Withheld. Ay sawit lang ah. Napa? Saan ni? Hoy! Nairupan! Hey! Nairupan! Nairupan guys! Di, vitamins ni siya pang Food supplement, food supplement. Naurot! Sa grabe ko galing ang pinag-ay ba? Legit kayo ba? Nagiya! Okay, ako i-explain. Grabe po, may bantog na Ako i-explain. Na-curious ko ano unsa ni siya. Barato naman day kayo niya. Paano ka book? 20 ka book. 20 ka buok. Pila rin na Barato day. na. Nay uban. Pila din ba Nay din? uban ang utana ko sa uban.
tag 200. Duha ka kapsul, isa ka kapsul. Okay, ako ang gitry ba unsay kuan. Nay, na may kuan David 20 ka buok. Nagamit kog isa. Dabi kay nag-exchange gift man mi sa akong mga kauban atong Christmas. Mga minyo. Ay ko nga matulog man daw siya sa gabi. Nagreklamo ang asawa. Ay ko kanina lang ako nga regalo nimo. Kanina lang. Mo imong giregalo. Akong giregalo tanan. Ayun. So okay, nakalusot siya dito mga igala. Iyang giregalo daw ang nakasulod na robust. Oo. Ako na nilabog. Dalas namin iyang gigamit, isa naman iyang giinom, gibunal niya sa lababo, buak ang lababo mga igala. Ako ra tong gitry kung unsa bagit siya ka kuan. Pero unsa may experience? Kumbati. Di kita ang pangutan na kita mo kano sa hindi mo na try. Abangan sa akong vlog. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. So, ano sa pa lain? Wala na. Unsa pa ni dinhi nga zipper day? Wala na. Oh. Scam ni dinhi? Dili wala na may zipper. Di ba na- Kani siya opening man na diha sa imong okay. sa imong kamba anak ko. So, ang klase nga bag nimo is pang anti-theft. Anti-theft tapos waterproof ni actually Waterproof. kuan. Si brand ana. Ha? Pwede na pa na kuan mga battery. Batteries. ano naman Yeah, daw. more on gadgets. More on gadgets siya sa iyan dili nga side. Mo nang dili kita siya Yeah. makuan. So, Nakalock. napagi-lock. So, di siya basta-basta nga ma-open nimo. Yan. So, there you go. Ang bag ni Master Poppy para sa ato ang... Oy, imong suga. imong suga. Ah, na-style na. Gwapo kayo. So, may suga niyo. Diba? Oh. Yan. So, muna siya ang bag ni Master Poppy, guys. So, nakabalo na gyud ko kung unsay sulod. Dili di siya, dako lang gyud ang bag. So, ang sulod lang gyud is nasa atubangan and then sa likod, ay mga gadgets di ay. Pero every time di kini mabulag ang bag ni Poppy, kada na yung mga event, lalakaw na mo, magsadsad na gyud na sa iyang bag, Ano? delikado. Kay Kay ang gadget. ang gadgets. Pero ang delikado ni kung di gyud ni siya dapat, di ka dapat mahubog niya imo ni biyaan. Kay na maghilaka gyud ka. 3 years nga hilak gyud ana. Alright, so guys, there you go ang amo ang bag raid ni Master Poppy. Thank you sa pagpakaulaw, Joe. The highlight is the robust. Shout out. Pasinayin mo na, pwede mo sponsor kay Poppy. Kami ta sa bag. Bag, Sa yeah, bag. Kay yeah. pulian na ako niyo, di na mo kuha ng mga zipper. Kailangan na ni kuan gid ba? Ihatag na niya sa lain. Maulit ko karon Donate na pait niya. pag duha ka bukani ba? So, subscribe yung YouTube channel ni Master Poppy. And syempre, sa mga first time mo nag-view sa ko YouTube channel, guys, i-click subscribe, notification button para updated sa mga videos. That's it for today's vlog. Salamat and bye! Edit na dayon. Edit na dayon.